and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina! Nagatagpilaw ko. Oh, yung kape. Dawata. Salamat, Part. Yan sa tuwing ani mo, Jonas? ka Jonas. Salamat sa kapi, ha? Katabang ranin yung mga NPA. Hilas-hilas lang mo! Welcome at noon. Ningaw kaya mo na palibot. Ang yawi, kuton ko sa bulsa ni Jonas. Pagkadangaga ni mga tawhana. Wag yun tayo kalibutan sa naitabo. Oh, abli na. Hinay loy, hinay lang loy. Huy. Ni anakas gawas, loloy boy. Easy, loloy boy. Uy, nakamat mo na. Ako na'y gamit sa imong pistola, ha? Kung paputon ko ni, may baho silang tanan. Dapat unta na akay hunting knife kay mauuntay akong gamiton aron hilom kay kang mamatay. Kung dakdakan ta ka og bato, mutingog ning imong kalabira og madunggan sab ko. Mao nga. Kini na lang, ha? Katabang raning mga tawana. Kasayon ragyod ninyong ikyasan. Sorry, pader. Sorry, gyud kayo, pader. Para ba niya pagagapos ka na, Priya? Isang mag-unsa pa rin sa glugnot. Ligkon kayong gigot siya mga kamong. Sorry lagi kayo, pader. Nakasabot man ko, sabot mo ipasabot ba? Bisa kitap-tapan o packaging tape ang imong baba. Nakasabot ko, ngamingon ka. Anong nakaakukog buhat sa ingon, ngamigo man tata? No, saan man ko trabaho mo ni pader? Huwag ko'y mahimo. Misugot man ko kagamiton ko ng mga tawhana, kay amigo ko ta. Usbuna ko, ha. Sorry gyud kayo, pader. Colonel, tan-o sa rin mo. Nagkailag ni Priya na ko ba? Aw, nakailag yun kay misamot ang imong kasikat tungkol sa martial law. Matugo, siyo. Kamu na entertains, pare. May kaso. Ako'y may bawa ning amigo na kumpare. Di ba, pader? Distansya na ko silang kampo. Magkabulo na ko ang dagan. Subayon ko lang kinindahan. Uy! Tao. Nagtuo ka makaikyas ka na, Loy? Rudy! Barog! Malasa. Lakaw! Agay! Barog! Grabe ka kalit o kamot. Dili mabantayan. Barog! Agay, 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 agay. Ay, agani ko.
Umbali! Imbukton ko! Ka Jonas! Mga kauban, nadakpan pagbalik ni Karudi ang bihag. Karudi? Pasensya na, Komandir. Nalipat ko ng tawanan. Gusto kong bawas yung animal ko. Ayaw! Ayaw ka Jonas! Ayaw! Kinahanglan magbantay ang tanan. Kinahanglan nga wala magpalipat. Nailad gid mong tanan ani tawana. Nailad mo aning DPA. Ahinte kini si Rudy Almindra sa gobyerno. Giilad na mo ani tawana. Isuda siya sa atog. Mga kauban, Mga bugo mo. unsay bogo? Unsay mga bogo? Ha? Ayaw! Ayaw! Bisag ko si ayaw ninyo ka nagbuhatay ni tawhana. Sud na luloy. Grabe ka kaayong karisma, Rudy. Bisan pa silang hibawan nga parehas ta mga militar. Apan nalingin mo gihapon ang bugok nila mga utok. Ha? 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 Unsa ko yung mga NPA nga mga wa man mo'y kartiyo. Oh, Mga bugo! kinsa may naay kaalam? Kamo? Kaalam ba ang paitoy-itoy sa manugdaogong gobyerno? Kaalam ba ang manglugpit o magtamag-tamag sa mga tawanong katungod o sa pagpangabuso sa mga inosente? Oo! Mga bugo mi, nga mo ay mihulip sa inyong tagkaakuan sa katawan. Mga bugo mi, nga dili mawiling mamatay o magpakamatay tungod og alang sa mga linupi. Hilom! Hilom! Dili ka angay mabuhi! Kameri! Makigubat ko ni mo, pasista! Makigubat ko ni mo! Kita na duha! Maggubat na duha! Hatagi si Carlos! Dali na Kameri! Sana! May pag maghimo mo kanak, ganansya pa mo! Ayaw sagtag na! Dugay ka na sa kalihukan, Kameri. Klase-klaseng mga hitabo ang imong agyan. Nakigsangka ka sa mga libuan ka mga kaaway. Unya sa usa lang ka kaaway, mapildi ka lang sa iyang lansis. Pamahuway na mo. Angay kang magpasalamat nga nasakpan ug balik ni Rudy ang bihag. Kung nakaikes pa siya, may umaabot na usab nga problema ang kamanduan ni Rudy. Kay sigurado man yung sulngon kita dinhi. Pasensya ka na, Karudi. Pamahuway na mo. Kay mo pahuway na usab ako. Oh, biyaan ko na kamo dinhi. Kadiyot lang, Mama Yoli. Na kay Toyo, Na ako isulti. Maayo kay ni Aka ug ni Asab si Rudy. unsa ka na, Mary? Mayoli, Karudi, duha na kabuwan nga wa ko tungay. Ha? Mary, anak. O Rudy, nagsabak na ko. Nakadungog ko! Ka-Agnes! Kameri! Kameri! Nagsabak na ko, Ka-Agnes! Doon na ko, apo. Okay, niya na Colonel. Kuya sa biyahe. Kuya! Sige, ipagawa sa pari siyo. Dali, pader. Oh, bantay, Colonel. Amaw ni pari ay! Animal ka, ha? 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 Nakabadbad ba lagi ni siyang po gapos? Ha? Ha? Nakabadbad ba lagi ni? Animal! Wana. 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 Daan palagi ko. Impasta ng utang. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!